Usa ka tuig nga bata, wa malabay, pero so kwahe ko no sa investigasyon sa Sambuan. Atong i-check. Naka-standby na sa Katropang Bentals. Live report. Katropang Benji, good morning. Yeah, good morning. Kapag Jelly, kapag Philip, giangkon karon sa mga sa kining maong gawa niya o gabata nga nalatayan sa series dito sa may kinig o sa barangay sa o barangay Bato sa lungsod sa Sambuan nga wa kini malatay o kaning malabay sa kinig gigas pagkugos sa inahan. Kining gibutyag ni kinig Fred Paho ang amahan sa kining maong bata nga namatay nga si Justin Zale Ezra Diginyon Paho. Kesa sa katuig ang namatay, humang kini nga nalatay series dito garibingos gabi. Mado pasamahan nga dihang nagigas sila sa negos Karabanjali kay kini mo magtiayon og pamilya sa onboard sa motor tayong kini sila sa kini ang kumpos nila kay gigas sila sa Hinubaan Negros Oriental unya paulit na sila paabot nila diha sa may kini ang Sambuan o duol lang gid mismo sa Pantalan para samtang gabi nito gabi na unya pasakay niya sa motor medyo na outbalance ba kay tungod sa kagapoy o nya mato nga hapit batong pang motor mato nga ang kani maong kon ang kani maong bata medyo nasa tungod kita Banjali o nya gingong wa ni mabuhi mato nga sa paglabay sa series na tamingan nila ba sa series kita Banjali nalig siya kani maong bata ang kani maong nga biktima kin sa kanang patay dia dayon human sa mga aksidente ang amahan o ginahan sa maong biktima wa na kini mohatag kani nga pamahayag sanglit nga dihang sila nga ilang ibutan sa pribado ang kining nahitabo sa ilang anak sanglit nga wa na kini mo pasagag kaso bad ko sa driver sa series nga nagaligis patay sa ilang anak katumadali ang kini mo patay lawas sa kini ang bata ang nakaroon gihaya diri mismo sa may barangay Magay sa lungsod sa Compostela kining magtiayon ang nagbungutan karon human sabi sa kini nang kamatay sila anak sanglit nga kini mo lalaki katumadali kini mo namatay nga bata nga 1 year old ang pinangayo pa gani sa aghitasaan kay sa ilang 5 ka anak o mao gani ang bugtong lalaki kay ang mga anak puros mga babae mao na nga sa nini magtungod sa kamatayan sa ilang anak wa damha og grabe taon ka kining kagul sa kini magtiayon kada Banjali kada pag Philip sa kamatayan sa 1 year old nga bata nga si Justin kining Justin Zale Paho kada Banjali kada pag Philip. Go ahead. So mo kana to pinakalinis update o nya atong tapos ang mga dugang balita kadto na hipos gikas sa patrol kada pa magkilimot yapon sa Bagha Plus kadto na sa Santo Herbal Oil magkatabak kini labi na kadto mga panuos kilawasan Santo Herbal Oil hinimo sa Yas Health Incorporated mapalit sa pamasag botika sa lugar on board karo sa patrol kaubalik kadto pang genre renovado alas sa Quezon Pilipino para sa Pilipinas ni katropa Banjit Talisik Expo News. XFM report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.